Saman, mamatay sa kalami o mamatay sa kasakit? Mamatay sa kalami. Murag mauna siguro sa kalami. Siguro kagabi kay bilangkad kayo ko. Welcome to the universe of Rocky Santino. Ikaw na di ay. Saman, mamatay sa kalami o mamatay sa kasakit? Matay sa kasakit. Nga naman. Para dili na ka magkuan ka problema. Kanusa ka nga nakatry o mamatay sa kasakit? Kung first na akong uyab. So, mamatay juga sa kasakit ito first mong uyab. Okay, broken hearted ba? Katong last time, minyo na ba ma'am o single? Minyo na. Sa pagkaminyo ni mo ma'am, unsa may paminan, mamatay pa pagyapon ka sa kasakit o mamatay sa kalami? Dili na mamatay sa kalami. Saman, mamatay sa kalami o mamatay sa kasakit? Matay sa kalami. Nga naman. Kaya yahay. Unsa klaseng ayahay? Kuan ganang peaceful lang imong kamatayon. So, mamatay sa kalami juga. Oh, Ano sa ka nakatry og mamatay sa kalami? lalapod. Gabi nakatry ka? Ha? O mo try pa ka? Mo try pa lang ko. Sa mamatay sa kasakit dili ka ganahan. Parihara. Parihara. Mm. So, para sa imo, unsay piliun nimo? Mamatay sa Kasakit. Saman, mamatay sa kalami o mamatay sa kasakit? Mamatay sa kalami. Nga naman. Kay lami gyud kaayo. Unsay lami para sa imo? Lami sa tanang lami. Unsay mata sa lami? Ano sa kalasa katry og ganang mamatay kas kalami? Kagabi kay bilangkad kayo ko. Mga usa kadugayon ang mamatay kas kalami. Gikan sa alas 2 hangtod sa kadlawon. Oy, palong-palong. Walay palong-palong suga ra gipalong. Saman, mamatay sa kalami o mamatay sa kasakit? Aw, mamatay sa kalami. Kano sama ka nakatry og mamatay sa kalami? Kagabi. Last nga nakatry ka. Kagabi. Unsay feeling mamatay ka sa kalami? Lami kayo. Ipakita day mong dagway day unsay naong sa mamatay sa kalami. Ana daw. Mawabang itom sa mga mata? Oh, mana. Ang mamatay sa kasakit day. Sigagay, awa. Saman, mamatay sa kalami o mamatay sa kasakit? Mamatay sa kalami. Nga naman. Kay mamatay sa kalami, pahiyom na, mamatay sa sakit, mumugot. Kano sa ka nakatry og mamatay sa kalami? Atong naminyo ko. Kung mamatay sa kalami, unsa ka dugayon? Dugay-dugay, oy, kay magpalami pagod. So, mga pila ka oras nga mamatay sa kalami? Kanang media ora, bastante na na. Medya oras? Oh, Saman, mamatay sa kalami o mamatay sa kasakit? Kalami, mamatay sa kalami. Nga naman. Lami man. Kano sa ka nakatry og mamatay sa kalami? Tungo pa ko na tao. Mamatay sa kasakit, dili ka ganahan. Dili. Saman, mamatay sa kalami, mamatay sa kasakit? Mamatay sa kasakit na lang siguro. Nga naman. Kay lahi man siguro na kung alami siguro. Sa kasakit lang. Kano sa ka nakatry og mamatay sa kasakit? Pagpanganak jud. Pagpanganak. Maradyo kong mamatay sa kasakit. Pero bago ka manganak, asa may mauna, mamatay sa kalami o mamatay sa kasakit? Mamatay, murag mauna siguro sa kalami siguro. Usay pa may nga mamatay sa kalami? Lami jud siya. Usay dagway sa mamatay sa kalami? Amot lang. Pwede ba nito pakita itong dagway mamatay sa kalami? Di ko oy. Saman, mamatay sa kalami o mamatay sa kasakit? Mamatay sa kalami. Nga naman. Siyempre, lami man. Ano sa ka nakatry og mamatay sa kalami? Wala pa. Wala pa ka, sukad-sukad o pa ka try og mamatay sa kalami? Karang-ana siguro. Ano sa ka last na ka try og mamatay sa kalami?
Dugay-dugay na. Dugay-dugay na. Mamatay ka sakit day. Kanang kuyapan ka, sakit kayo. Kana mo sakit kayo. Ang ipon mo sakit kayo, mamatay ka sa kalami na. Kung mamatay ka lami, unsa ka dugayon ka ana? Kadali ra. Dali pila ka minuto oras ba? O Minuto ra. minuto ra? 1 minute. Ana gid. Unsa ipakita na to dagway unsay dagway sa mamatay ka lami.